Straight to the point. Okay, unya speakers bahin, aritas tong mga hisgutanan, mga kigalaan. Marog nabitin mahinon ta sa oras ini mga sukid ti paminaw. Kay daghantag mga hisgutanan roy, di ay update sa impeachment, di ang mga higalay sa Kapitolyo, di ay India Airlines mga sukid ti paminaw nga diin problema ang dako mga higala nga nahagsa to mga higala tong Air India flight, no? O ingon sab kining problema sa Iran mahigala og sa Israel. Ubay-ubay ang mga issues mga kaigsunan pero ato ning tiwasog hisgot unya mga higala na lang ha. Nakaingon na sa tama higala kadto bitawng halad-halad og nag-ana to mga congressmen ba production ana. Nya hala dito sa mga dokumento baga-ar ba man sa to pleadings to. Og ako maoy kuan ato day panalitan kung ako maoy naa dito. Ako na sa badlongon day ken. Nga kuan ka na ang kapito sa ilang articles of impeachment. Ako to lang kuan nga di lang to apil-apil na dapita, no? Magampo na tas Ginoo god nya kuan pero kanang nana medyo oro halad baka para sa inana nga sa inyong side. Kay pareha ko na kanang mudagan bitaw kay dagan nimo sama antong pagbilabay ng eleksyon. Sagad na may gala kanang grupo nila ni Raymond Garcia magpamisa nya sugod na kick off na dayon, no? Sa campaign period. Ang pikas pod ka may krama pamisa sad okay naman na unya dili pod kang archival magpamisa sad og ang uban pa Yogi Ruiz man nagpamisa sa Yogi Ruiz day nana no ngayo kag pag-ampos Ginoo okay naman na labi pag sugod may galaba kay kitang tanan mo dangop man kita pero medyo kanang articles of impeachment nga imong ihalad-halad ana nga kuan bida ng Klasihas Production mga sukit ti paminaw O dito ko panalitan ako na sa inyon nga magampo na sa Ginoo kanang kising-kasing balang ampo pero di talang apil-apilo na inana. Kaya tanaw na ko naman to sa offertory man to nga kuan ken. Kung imong tanawon ang misa ba na may entrance nga portion kay duha man na ka klase, duha man na ka parts ang liturgy of the word ug liturgy of the Holy Eucharist. Unsa man ang liturgy of the word? Mao kana mahigala ang mga pagbasa, unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, na po din na mga kagalaan ang salmo nya humili dayon sa pare. Unya dayon kanus aman day mo pasok ka kumisa ni kanus aman ka mo pasok kay do na may humili pa ni day. So misa ni. Unsa mang part sa misa nga mo pasok? Kanang offertory. O kanang pagsugod panalitan sa misa nga labi pa og pontifical mass inday ken. Inana. Na unsa man kalakihan ni mga sukid ti paminaw ha? Ay, di man ano to maayo, labi na sa simbahan mahigala nga side. There are always two sides of the coin. So, lain-lain man, pareho na na mahigalang mga senador o panalitan og gusto ka nga ma-impeach si Sara kadtong 5 ka senador nga nibutar against sa motion ni Cayetano og ni Bato. Maingon ka nga kadtong 5 mo to'y mga heroes. Kadtong 18 mga clown to sila. Pero katong di na ganahan mahigalag impeachment. Kay para nila samok na niya butang-butang naman sad ni. Ha? Wa may basihanan mga sukid ti paminaw. Nag-usik lang sa oras dili man kana maoy gusto sa mga tao ron, gusto sila maka-focus nga itong mga magbabalaod. Ano pagsulbad sa tinuod nga problema. Moingon po to sila nga katong 18 mo otoy mga heroes, katong 5 mo otoy mga clown. Pero in fairness, mahigala bitaw sa pare. Doon naman sa iyang humili, mahigala sa pare. Nga, medyo, kuhan po to iyang humili, lahit sa iyang humili day, no? Medyo, kuhan po to iyang humili, medyo, kuhan lang to, hindi lang ko mo comments. Naghukom bitaw mga higala. Timanan ba yung ato nga lain ba yung side sa Queen lagi? Mura man to kuwantong iyang pagkahumili. Pero sige lang sa. Pero pwede ba kinahitabo ang inaani lagi buhat? Posible na kahibaw ang pare o posible wa kahibaw ang pare ani day. Nga mo to ilang buhaton. Ha? Kay doon na may uban ani nga mga kana bitaw mga doon na mga krusada. Di na nako nganlan ng uban nga di gani mo to Ginoo ng uban. Ang ila gani mahigala nga doon ay mga inana nga mga atheist ba. Nya sa imong pagka-atheist mo apil kay ani mga kaigalaan nga mga kalihukan. Di ka mo tuog Dios unya nakalit na ka Dios noon tungod ingani.
Ato ni agi kita katawa, unsa man nga part sa misa nga naay mo paso? Unsa man nga part? Naari na sa pagsugod inday ken o kanang pagkahuman o kanang pag halad na. Kanang nga bahin. So kung halad ni ato analisar og maayo ha kay balikon ko liturgy of the word o liturgy of the Holy Eucharist. Ang kana pulos mga balaan kana ang tibuok misa kay mao ni highest form of prayer mga sukin ti paminaw. Pero kanang liturgy of the word nanadiha ang pinakabalaan na gyud. Ngano man kada kaning lay minister di man sa maka perform og kwan pag konsagra sa pan ug bino. Og way pare ang gitawag anak mahigala dili na misa. Gitawag na sa kasaulugan sa pulong, ha? So manay kalainan pagyud. So niya gyud kanisod sa labing balaan nga bahin sa misa nya mo na imong gibuhat. With all due respect sa ato mga kaparian ha kay daghan mga pare gyud nga mga maayo. In fact, sige okay man sa di man kumuhukom ani pare pero og napaw tabay nakahunghong dito nga di lang siguro nato nabuhaton oy. Atong tiwason karon to taon paghisgot ani standby lang una. Murag filturi gini day kay mura man og no? Sige be atong tan-awon ang tibo kana ato na lisaron ha kay misa man eh. So kung misa tan-awon to atong hagpaton unsa day ang misa? Unsa day ang sugod ana, ikaduhang part, ikatuloy na ba, no? Pero kung balikon duha ka bahin kini ang major nga bahin ni tunga ni liturgy of the word o liturgy of the Holy Eucharist. Ato tiwas gisgot unya ta taon